Mag-video ta, amigo. Kasi pangalan mo, amigo? RG. Ha? RG. RG? Naghanag pangalan mo eh. Ikaw usa ka baptist. Junior man, junior. Ikaw usa ka baptist. Dili pa po tanto. Unsa may tanto nga pila na katuig ka nagbaptist? Tulo, tagsa na mo simba dito. Pero ato yung katoliko man to. Pero sa una, Katoliko. katoliko ka. Mama Ya. na katoliko. Nabunyaga na po ka pagka-baptist. Wala pa po. Klaro. Pero wala na, sige naman ato, simba. Ato, musimba Nya, mo. gwapo kayo ang kanang pagtudlo sa baptist kanang nindot ba ilang simba? Mutup po sa imo ang kwan. Sing-kasing? Okay, gamay ra man gon. Ako ning amigo na meet na ko diri sa lapit sa airport sa Butuan City. Si pangalan mo? RG. RG daw. Mandi siguro ni siya Junior man, junior. junior. Kuan siya usa ka baptist. Dati kwan. Nya karon murag mo sod gawas iyang istorya ba nga dugay na kung siya nagbaptist karon ihanap mong bakweon nya kini laging gusto taog kasayuran may tungod po sila pagtulunan nga iyang ipaambit nako ang mga nakutlo niyang pagtulunan sa baptist kay siya usa ka katoliko nya karon nagbaptist na nya gusto kong makakat-on pod sa baptist kung unsa may kapasikaran sa maong sikta. Sugdan ko pangutana. Migo, brother, kanang karon kay nagbaptist ka man, unsa may hinungdan nga nibalhin ka og relihiyon? Gikas Katoliko nya nagbaptist. Paano man kanang simple ra man dahilan ra. Nakauyab og baptist dayon na kuan sa yawa na nadala bitaw sa reliyon baptist. Nya karon unsa may imong ikakumpara ang baptist ug ang Katoliko? Ang Katoliko murag di kahit sa matagad pero tungod sa kadaghan ba nga ang baptist gamay ra mo na matagad sa pastor kuan sa balay ana magsitab na Kaya napoy panghatag no. Ay kuan mga busing blessing bisir mo kaon mag-blessing sa Nya naapoy mga gift nila ipanghatag. Wala kami. Sa ila magampo ra man pamampuan ra ka na. Wala ka katesting wala din mga qualify nga mga pagkaon day. Amot mong yapon. Maamot mo. Amot man no ngayon rin mga utag kuan. Magampo ta kay para makakuha ta sa atong kuan kining nabitaw mga birthday. Ka brother, 200 imo brother, 100, okay ka, yes. So diin man jud ka na convert pagka baptist dinhi sa Pagadian City. So taon na gid ay. Almost 3 years ang taon na sa Katoliko ko wala man it. Simba dili ana. Pero dito, bisag di ka mo simba, to na ka Sabado pa. Brother, Domingo brother atong karon atong kuan. Daygo na to ang Ginoo. Unya nagtudlo ba inyong pastor nga ang baptist mao gyud ang tinuod nga simbahan nga gituko ni Kristo? Mao man ilang ingon nga tinuod jud ng buhi nga Dios. Nga si Kristo ba ang magtutukod sa maong baptist? Mao po. Pero man ang istorya. May reliyon nga makaluwas ato, di ba? Walay relihiyon nga makaluwas Sa ato. Pero nay na guide. Pero guide yapon tanang mao ba nay tudlo ni pastor nga way relihiyon makaluwas? Bisan sa iyang reliyon nga baptist di ko siya kaluwas. Bugtong niya makaluwas kana lagi magampo ta. Una atong hisgutan ang giingon nimong relihiyon makaluwas, way makaluwas. So mao ni akong pangutana. Aduna ka bay relihiyon? Paano reliyon nga baptist or Aduna ba kay relihiyon? kakaron? Nagyapon. Kay baptist man ka? Nagyapon. Unya
sa tudlo sa Baptist ang relihiyon dili makaluwas. Sa to pa ang Baptist dili makaluwas nga relihiyon. So, giingon niya nga tanan ko no daghang relihiyon na nagkasi-klase nga sa kalibutan relihiyon daghan kayo. Pero bugtong na makaluwasan na magtinabangay ra ko na sa isig katao ikaw tinabangay ka nga di tama ato sa timpawak sa mga Ano yung mga tudlo ni pastor? Nindot po na yung tudlo ni pastor na inyo. Pero nga, mismo sa iyang reliyon dili isa mudaig kay mismo ubang mga pastor mga salawayon ko no. Nagsibahan mo pura niya. GR man to yung pangano, GR. Kung tinuod mo pangan, Ban. Roderick Junior, apelyido Dixon. Dixon. Wapong pangan. Nga, Brad Roderick Junior Dixon. Mutuo ba ka nga si Jesucristo nagtukod lamang og usa ka simbahan? Sumala sa Mateo 16:18 siya nag-ingon, Peter, binisayon na lang nako amigo. Pedro, bato, nining maong batuha, pagatukuron ko ang akong simbahan. Sa Greek nga pagasulti sa Greek Bible, ang nakasalin gyud ditong nakasuwat nga pagatukuron ko ang iglesia sa Dios. So, wa jud siya maingon mga iglesia sa Dios, kundi iglesia sa Dios. Nagpasabot nga in singular form isa ra gyud. Gani niingon pa gani siya sa maong bersikulo, sa maong teksto sa 16-18 nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini. Unya kay isa ra man gyud ang simbahan diha nato mabasa, wa man gyud nag-ingon si Jesucristo nga magtukod siya mga simbahan. Kundi isa ra gyud ka simbahan. Unya kay ang Baptist dinukod ni John Smith. Sa to ba dili ni si Jesucristo? Kristo mo gyapon lang gituan. Nagtuo lang silang Jesucristo, ni angko lang silang Jesucristo apan nagtuo pa ni Baptist kay ila-ila ka mo guna ba? Iglusyo ra gyapon. Kay sa amo lang kabay. imo nang gidaot ni musikta. Di man kay wala man tay ingon nga na ang among kwarto katong sa bato katong Amerikano may wadto dito ya tagsa naman kayo. Diretso na lang di kami go kay amigo mangita kini tuwa ka ng friendly discussion ra man gini. Isip mga anak ta sa Dios. Nahisalaag lang ka sa laing sikta. Sultian di ka ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo mao ra gyud ang Roman Catholic Apostolic Church. One Holy Catholic Apostolic Church. Sa dihang giingnan niya sa Pedro sa maong bersikulo sa 16-18, Pedro, bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. One na. Or iglesia sa Dios. Gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini. Meaning isara og si Pedro pagyod. Padayon sa 19. Pedro, ikaw ang tugyanan ko sa maong Yahweh. Yahweh meaning katungod. Kung unsay itugot nimo dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Kung unsay dili nimo itugot dinhi sa yuta, idili usab sa langit. So sa dihang bersikulo ha, maklaro na kayo nga si Pedro gitagaan gyud og authority sa Dios nga mamuno or mahimong leader sa mga simbahan, ordain gid niya. So mintras sayo pa Balik na. I advise you na mobalik yung ka sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa Dios. Okay. Kay Para man pud sa akin. magpili ka. Adto ka magpamembro sa simbahan nga tinukod lamang og tawo ni Smith, or adto ka magpasakop sa simbahan nga tinukod ni Jesucristo. Kay sultian di ka sa tinuod, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo.
o si Kristo mao ang ulo. Sama na ning kahoy migo ba kining mga kahoy amigo. Kung kanang sangaha imo ng putlon mahibuwag sa iyang lawas, ang maong sanga malaya mamatay malaos og dili na magdaghan og dili na mapuslan. Pwede na himong sugnod. Sugnod gantos kalayo. Sa ato pa ang mga nagsanga-sanga isuglod na nato na sa tayo. Kanang mga sanga nga nisipak sa punuan nga mao ang lawas ni Kristo. Pagkasugnod. Mura na sila mahimong sugnod na lang. Why bili? Willing ba ka karong mga panahon na kadihang gipaambit lang nako ning mga mubo kay mga teksto kay alanganin naman ta sa oras moabot na ang eroplano nga nako sundoon. Willing ba ka nga mubalik ka sa tinuod nimong relihiyon mao ang iglesia? Nya talikdan na nimo ang baptist. Yes. Ipanumpa ko no nga talikdan na nimo ang baptist. Oh. Naman, mabalik na ako sa Catholic. Promise you. God bless you, brother. Sultian di ka kini akong gisulti nimo. Kung maingon sila ang Iglesia Katolika Romana, minugna lamang ni Constantine dili ka na tinuod kay mao ba na yung mga atake. Si Constantine tungalan na siya sa mga 300 na ang tuig sa kalendaryo. Ang Katoliko nabuo 33 AD. Gani nagsugod ba na sa daang kasulatan? Og napadayon sa bag-ong kasulatan sa dihang si Kristo nagpakatao na. Og nahimong ang Iglesia sa Dios gipanganla na og Roman Catholic Apostolic Church ni San Ignacio sa tuig 107. Apan ang Iglesia sa Dios wala ginay pangalan. Ang nagpangalan niya na katurang mga genuine nga member yun, mga apostolis, mga disciples nga mo'y nagmugna sa mga pangalan aron doon na sila'y ilhanan sa matag usa. Kaya ni atong unang panahon naaman po'y mga lain-laing sikta na nanurok na. Na mga kulto. Kanang gitawag nila kabalaon sa bana. Wala pa ko ma-familiar na ato pa na ukayon po. So sa dihang napadayag na nako ang mga ginagmayng teksto apan labing bugat o sukaranan sa kamatuoran sa pagtukod ni Kristo mao ang Mateo 16:18. Isurrender ba nimo ang imong kagalingon isip baptist o mobalik ka sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa Dios nga mao ang Katoliko? Kusga ninyo. Yes. Balik sa Katoliko. Salamat kayo nga sa aning mubo nga higayon. Imong gipatalinghugan ug imong gidawat dayon ng akong mga pagmaymay di kanimo para di na ka masaag. Salamat kay Migo ha. Okay. Salamat. Thank you very much.